Wa mo magpakialam sa kuha. Ay mo kabalakas kuha. Pagtabangi po mi, balong pobre rata. So wala po ko ni yan eh! Wala na mo'y pakialam sa kuha! Ako! Ayo, uy, tignan pa palit og kape. Duha ka po. Ayo. Ayo. Uy, saan mo yan? Ito ko kape. Kailan ka ba? Iya, oy. Duha. Ay, asan ka ito? Mahuya. Diha sa kuan. Nagwardya ko. Ay, gojo di kaya? Oh, dari yo. 20 raya. Salamat. Ikaw lagi nagbantay karon. Wala si kuan, Mercy. Wala. Pati sa balay. Ah, sayang. Ano mo daya? Lalang. Lako. Sige. Oh, sige. Pa. Lungag magkanap. Oh, mana to na dito. Yes, Tonyo, asa man? Dila ka man to kagani pa mo to buntag wala ko tang ili. San bata ani wala may kabana ning balay. Ngan uli. Asa yung mama ni balay? To dito, masulod to karon. Oh, naam lagi ka. Asa ni ka naglag na pod? Naon sa mga Tonyo, sige ra magag laroy-laroy. Wala naman kay pagkabana sa balay. Nya sige ra ka og laglaag, barkada. Nya kami di rin. Mga unsa nami? Tunyo. Unsa naman ka? Wala kay plano sa mong kinabuhi. Tabang-tabangi po mi. Balong pobre ra ta. Baa po eh. Tubag pagyug ka. Maan ra ko nimo ba? Anak ra ka. Tunyo asa gigikan. Lugi to kay ana na si mama ug papa. Asa gigikan. Abang tabangin pud midri uy. No day. Sila abot nimo. Wa mo magpakialam sa kuha. Ay mo kabalakas kuha. Pag istorya nga na tunyo uy. Amahan o ginahan magyapon nato na sila. Ay kabalakas sa kuha kay ikaw. Paborito mo kanilang anak. Sagdihi ko, kung maunsa ko. Kunya, kumusta man imong kita, Dre? Ako na kag-income. Nga naman, mga irapog ka. Natural nga mangayop ko kay igsuon ko nimo. Kaunsa man taon mo? Dali ta kwarta grabe. Dula ko bilyard. Uy, tunyo. Kining kwarta nga akong gikita diri para ni sa atong konsumo. Dapat ikaw manrabaho, kay ikaw lalaki. Bulog ako tiguwang na sila mama papa. Pati naman ikaw. Shh. Babaon na kayo sila mama papa, babaon pa jud ka. May pagmuhatag na lang ka. Para muhawa na ko Dre. Wala yung matag lagi. Kay kadulaon ako bilyard. Noon sa man ka? Noon sa man tawag ka tunyo? Pag una po. Oh, Edna, nahurot na? Oh, Tunyo, naman lagi ka dire. Be, pagdali ba kay? Wato na ko. Be, Sa din na kwarta? Ihatag na nga, pila ma diha. Si mama, oy. Kabulog ito nga kulang na itong bugas dito. Ah, patay sudaan yun. Sige lang, naapa man ko kwarta dito. Ihatag na nga. Oh, tara oh. Agay-agay! Ikaw, Edna. Tunyo! Ay ko pa kaulawin si mama at papa ha. Sali ka kay paborito kang anak. Ha? Dara kay adlaw sa kuha.
ba? Doon na makadawa. Dili ko! Nya, unsa naman na imong tiil? Oh, lagi na kay sige ra barkada, o inungdan. Anawa, sana hitabo ni mo ron. Imaw ka maminaw tambagan ba? Unya, asa naman yung barkada ron? Mau ka minaw ba? Dadluan kag tarong. Palong kag utok got, anawa mong utok asa gibutang. Kaya ano? Ciao. Sa wala po ko rin yan eh! Wala na mo'y pakialam sa kuha! Ha? May pagnamatay ko! Ha? May pagnamatay ko! Mga magyapon! Mabuhay ko! Wala mo'y pakialam sa kuha! Wala na ko ng pila ko yung pagkamaan, magpagkainahan! Wala yung katingan na ano ng ani ko! Nak! Tonya! Awa! Awa! Na! Unsa man na? Ayaw anak eh! Unsa na si mo sunod si muna na ayaw? Ayaw mo ata. Naani nga yung pamilya nga nagmahal sa imo ha. Nakakagikuan ipagawas lang na. Hindi nagkaon na ka? Mga ano ta? Tara na. Nak? Okay na ka nak? Ako gipalit mo na paborito na pagkaon. Dili paborito nga pagkaon ng kinanglan ma. Yung pagigugma ang kinanglan. Nak, kung paghigog mo atong isbitan, gihatag na ko sa inyo ha. Pantay-pantay mo, wala ko pinalabi. Wala kayo pinalabi! Unsa ba sila si ate? Unsa na si ate? Ha? May mintin ako makita ka ulan doon! Ako! Ako! Ah! Ako! Wala ko rin nakita!